Hi everyone. Kay Sabado man karon. Medyo although medyo busy gyud, busy ko karong Sabado kay naka-lipstick. Naka-lipstick ko kay niadto kog eskwelahan. Nagkuha ko card sa akong nephew. And then daghan pa to gipang hapit-hapit. So karon medyo relaxed na. Matug na unta ko galing kay sige ayo abot unja ningon na yung inahan unsa gud nang imuhang gipang order daghang deliveries no kani okay so okay mga deliveries okay so kani noon ako na ni siyang gisanitize no kay panahon pa man ta sa COVID karon so di gid ta makumpiyansa dapat. So dapat kung natay ma-receive nga parcel or package atong gi-order labi na online nag-agi na siya courier so dapat ato gid ko gihapon na silang i-sanitize no. Isprayhan na ni siya og alcohol, isprayhan pog sobak katong disinfectant og gipaintan pa jud. So now karon ato nang tan-awon kay ako pud nakalimot nako og unsa na ning akong gipang click say biktima ko aning online shopping kining way lingaw lagi kay tungod sa COVID maglikay tag daghang tao so naara ta dinhi ja usahay way lingaw arita cellphone nay masapnan nga mag live selling na ay ato sa Shopee gini ako ang weakness so karon ako tamong pakit-on ug unsay mga sulod ani kay ako pod naglibog ug unsa ni mga sulod no so more or less mao ni siya pero ang kaning duha this one is from Sharon no my cousin Sharon in Laguna na siya online business maskin unsa-unsa na lang ipang sell niya for a very reasonable price usahay tupakon gali ni siya kuyaw kay ni si Sharon mag live kay tupakon perting alkansiha gid kay niya murag ihatag na halos iyang baligya man malingaw sad pug ko niya no kining iyahang page nga Shawi Jace no ako gina siya gi-recommend kung gusto mo og mga anik-anik mga bisansan pang gift pang kuan maayo biya pod maayo pug quality ang iyahang mga products nga gibaligya no so hi Sharon Shawi Jace I just received your parcels no duha jud ni kabuok and one is from I think apothecary nature apothecary kahilig ko og kuan karon siya kay you know sa ako ang kahimtang sa panglawas medyo bawal na nako ang soft drinks no murag bawal na po nako ang coffee kay mura og nag-treatments on treatment pa ko karon sa ako ang sakit no so I had breast cancer so I think I mentioned before na na-diagnose ko breast cancer in 2020 so last year 2021 nagpa modified radical mastectomy ko and then nag chemotherapy for 6 sessions for 6 cycles dayon murag naupaw jud ko no naupaw ko and mo na ni resulta sa akong buhok no almost 2 years of my breast cancer journey naulian na yung taon akong buhok pero kulot pero bahala na lang na siya kulot na diha kay
At least di ni siya fake ha, real agay. Oh, ouch. Real nang kini akong buhok. Dili gini siya wig, no? Kay I used to done wigs, no, during my chemotherapy, kay as in super Mr. Clean. Kinsa tong mga nakaabot sa Mr. Clean nga sabon, ang model ato upaw. So ngadto gyud ka upaw ang akong buhok pagka chemotherapy. So karon kaloy sa Ginoo, maayo naman, medyo maayo man pud na akong pamati. Naulian ang akong hair mo nang keber, no, kumakulot na siya. Thank God, no, I'm thankful to God nga naulian jud din taon ang akong buhok, no. And usa di po sa niabot karon nga adlaw ang akong kinaham paborito nga kaunon, especially during my chemotherapy. Kay kung mag-chemotherapy gyud ka, murag wala jud kay gana ikaon, so ang imong sustansya maminusan gyud, di agi jud kog kaniwang. So karon medyo nauli-ulian, naglawas nako gamay. And sa akong usa sa akong mga savior ato nga time during chemotherapy ang abot karon dragon fruit, no. Shout out kang Mary J of Edith Garden sa Baclayon, no. Kay gihatdan jud niya sa ano ani akong favorite nga dragon fruit. It is kadong magenta akong ganahan nga dragon fruit. So mao ni siya dito sa Edith Garden, no. Dito sa Edith Garden na sila daghang dragon fruit plantation og tamis gyud, I swear. Tamis gyud ang ilahang dragon fruit, no. So ako kamo pakit-on nga wa ko nagbinuang para proof jud nga lamian gini siya og magenta ning more purplish, mo gini usa sa nakasalbar nako sa panahon nga nag-chemotherapy ko. Okay, so usually ako makaon, ako man lang ning bukon ingana, pero karon kay giandaman man jud kutsilyo o kutsara og plato sa akong pagmangkon. Di ato itong gamiton para di masaya. Okay, so kani dragon fruit, okay, tungaon ra ni siya. Okay, sa mall mahal ka ini. Paliton nimo ang isa ka book ani 150 pesos ingani kagamya. Pero kung ato ka sa ilahang farm, okay, na special price dito. Okay, kung gusto ninyo moadto mo dito sa Edith Garden, napod sila yung mga flowers dito, mga bougainvillea, na sila cave, na sila dito mga nature adventure. Pero naapektuhan sila sa I heard nga naapektuhan sila sa Odette, so medyo ilahang mga flowers nagkamulo pa sila og pahiluna, no, kamulo pa sila pa revive sa maong ilahang garden. But then murag naapay nang bilin dito, so it's worth a visit, no, it's worth a visit there at Edith Grand. Na ay horseback riding kung gusto mo, na ay kabayo dito, so it's for family fun, no. Mas mayo dito kay outdoors sa kanang malingaw, mga bata, mga lingaw, ang mga atong mga elders, mga lola, mga lolo, pwede ra sa dito dalon kay fresh ang kuan, dili enclosed ang space, so pwede ra dili magmask, pero og magbiyahe magmask gyud ta kay napagyud si COVID, di palagi ta mo kumpiyansa, no. So mao ni ang akong giingon kaninyo. Giingon ninyo nga dragon fruit magenta, no. This is from Edith Garden, no. Salamat MJ. Okay, so ako magkaon ani nigabot kitkiton ko man lang, pero unsaon ta man gitagaan ko kutsara, di magkutsara ta.
Hmm. Tamis. Tamis. No? Dragon fruit. So, ang dragon fruit is high in antioxidants. It's healthy. No, nagkan ni siya although wala ni siya gi-publish nga therapeutic claims, pero naagud siya something nga himo sa inyong lawas, mapauli, mapabaskog. Like what I said ganina, during chemotherapy, no? Supplyan taon ko ni MJ og dragon fruit, usa sa makapaaskil niya ko, no? Kanang source of my nutrition ato nga time. So mao ni siya. Nami. Pero mas lamit na siya kung i-ref chilled. Nami ang dragon fruit kung chilled. Pwede ni himuhong shake, pwede himuhong cake, pwede himuhong smoothie. Daghan ka kuan ni, pwede himuhong salad, vegetable, veggie fruit salad, pwede rin siya. Daghan kay mahimo sa dragon fruit. Kani galing panit. Galing panit ano nila? Kung ato mo sa Edit Farm, Edit Garden, himuon siya lumpia. Nay lumpia. No? Di lang ko kamaon sa pag lumpia, pero ato lang mo sa Edit kay nay lumpia out of dragon fruit. Mamaya ay hotdon ako. Unya na lang ni hotdon kay mag unboxing sa tasa atong mga nadawat karon. So sanay padaplin kay basig di ko kapugong ako ning hotdon. And so balik ta sa atong nadawat karon. Tulo ka boxes ni, tulo ka shipment. So gikan ni kan Sharon. Sa akong beautiful cousin Sharon. Ang sulod ani nakalimot nako. Bag. Order ko bag. Bag di ay. Unsa bo ni oy? Nakalimot man ko nga ni order na ko aning bag di ay. Okay. Kani nga bag gisale ni siya. Nakalimot ko pila price. Wala niya gibutangan sa price. Basta kay original Japanese bag. Okay. Original. Okay. So gisale ni siya. Instead of pila ka tuto, murag nahimo na nang siya 200. 200 something. Ana. Kani nga bag. Okay, ligon kaayo. Okay. So ako magpalit-palit ra pud ko kay usahay mag-attend tag birthday na itong mga birthday sa atong kinugo, sa atong mga friends. At least na tay stock dita magdali-dali og adto sa mall. Pinangita og unsa man ni? Oo. Ni order de pugok. Ay gamaya man ni. Baklas item ni siya ni Sharon kanang brief pang bata. Okay. Og Jo Malone nga English pear and fresh siya. Ganahan jud ko ani nga smell. Okay. Pwede po ni siya pang gift, pwede po ni siya ako una lang. Usahay ako, ingani pud akong gamiton, Jo Malone. No? Okay, so kanon na siya, gisale na ni Sharon. Okay. Next box. Kasi butang sa nang bag di. Kang Sharon gihapon. Okay. Sarap po ni.
kids, don't do this at home. Just be careful with the gunting. Ana na jud ko gingani. Naman unta po ni siya kuan, pwede man unta ni siya kuan, pero ganahan lang jud ko kung tunga ana no. Okay, medyo habol ni akong gunting ron. Okay. So ngani. Okay. Ang sulod. Okay. Sa sulod. So, okay, cow soap. Gisale na lang for 3 for 200. I got this from Shawi J's at 3 for 200. No? Humot siya. Japanese soap, no? Beauty soap, cow soap. Okay. Ako ka-try any sukad, but I will try. Humot good siya. Then, okay. So, it's a Dear Body, original nga Dear Body spray, cologne. So, swerte gining na mag-birthday ani kay murag usa ni sa akong mahatag. Kaya ako, di na ako takaayo tagsud og mall, di na ako kaisud og kanang shops kay wag likay ta sa COVID, especially nga medyo di pa kayo na ulian akong immune system. So and alcohol sanitizers nga naay ka ng holder, so pwede na siya i-clip sa bag. Okay, kanang for daily use, no? So, parang mag-average ang isa. Okay, kanang kinahanglan majud nato ang karong panahon nga magsigit tagdala og alcohol, no? So kaning ihang alcohol is from pure Perfume Love. So if you're acquainted with Perfume Love, humot gina siya, no? Humot dayon this is strawberry pound cake, no? Strawberry pound cake ang ihang scent. Okay, we'll try kung mura po kag gikagakaon og strawberry cake. Strawberry na strawberry. Okay? See? Yung ana na dahil ikabit mo sa bag or sa imuhang pants or sa backpack or kuan, at least you're protected, no? Kay mura man jud og kitang tanan nag-need jud mag-bring og alcohol every time ang lakaw ta. Na po ni Shai, Bombshell, Victoria's Secret inspired nga Bombshell, alcohol, humot na siya. Okay. And then, kani ka ng mga biton-biton lang, biton-biton. Premium quality. Okay, so, hindi na ko ipakita kay basin og ka nang makakita atong akong tagaan ani. Pwede po ni ako kay guwapa. Shoot. Guwapa siya as in. So, malooy. Di lang niya ako pakita kay murag ako on lang ni. Sorry. And then here, Japanese nga pouch. I got this for free. Kay kani si Shawi J, si Sharon kung mag live selling ni siya, na siya mga pakalit-kalit nga mine free niya. Abtik dayon ka mine free. So mga kuan ba, abtik ka manag kasunod na gali na mag-type na kun daan og gunong mine. Moingon na siya mine free, free na akong type mine free. So at least nakauna gid ko ani nga pouch na chic
free. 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 Japanese, original. Japanese nga pouch. Okay. Okay. No? Free lang ni siya. Thank you, Shawi Jace. Then, ano pa? Mga t-shirts. Mga t-shirts. Light pink si Daisy Sharon. Oh, dili gud siya white. No, ingon siya white but then light pink. Oh, sakto lagi siya. Right. Okay, Burberry nga shirt. Adidas shirt black. Then, pink or red. Dayon, may black. Okay. Then here's another bag. Coach. Premium lang ni siya pero oy guwapa. Di gyapon ako ipakita. Basta nga ni guwapa. Basta mo na pa siya ang sulod. Lingaw ko. Basta katong tanan murag 1,000 something. Oh, nya daghan na kayong items, no? Kung ato kog mall ang 1,000 isa ra nakabuok. Pero kani sa online, labi nagtupakon si Shawi Jace. Ang imong 1,000 daghan gyud na ang mapalit. And then diretso na punta sa laing box. Murag mao na ni sa akong tea. Kay karon lagi tsaa-tsaan ako kay bawal ako soft drinks pero usahay ay magsaba usahay mag-cheat ko. Labi na makakaon ko glitson. Haya-haya man kung makaon ka glitson, ya di ka mo kaon o di ka mo inom og soft drink, di ba magka buto di mong tijan o maglain mong tijan, di mo inom sa tag soft drinks magamay, no? Gamay lang. Pero ingon magod sila nga bawal na nako ang soft drinks. Ingon si Doki nga di na ko padad og soft drinks. Sorry Doki. Pero sa hayra kanang makaon ra jud ko og kanang masubraan ra kaon og karne o binagpani sa lechon. Okay. So karon murag di na ako makainom og soft drinks kay ing palit na jud ko. Ing palit na ko og cha, no? From Nature's Apothecary. Okay? So, Nature's Apothecary.shop. Okay? So, let your tea story begin. Hagbay ra nagbigin akong tea story pero mabigin once again. Kay na anak ko'y kuan tea. Mura og I ordered tea og katong mura og takuri nga pag tea takuri ba na or bottle or whatever unsa man siya pag open di ko ganahan gubon ang box kay mura gwapa siya gwapa ang box ginaon siguro ni how to open okay na siguro siguro siya. Oo, di ko ganaad. Kabulok. Sorry po, bobo ka ako. I'm one of the bobos. So, gakalisod pero na aman day. Oh, pwede ra. Oh, simple. No, mayang pagka-tax. So, welcome to the Apothecary Tea Club. Oh, nana ko tea club. Oh my God. So, may mga instructions sa saon and na ay ulong loose leaf tea. So, akong kasagarang tea is katong mga bags no sa Lipton, Twinings, o basta mga bags, tea bags. Karon I changed to loose leaf, no? Okay. Mas maayo ko ng loose leaf. And Oolong has a high antioxidant properties.
Nya, it's good for kanang maka-prevent from cancer cells, something, ing ana, muna siya. Okay. So, muna siya, oolong tea. Okay. So, one of the recommended teas for cancer patients, because I am a cancer patient, still a cancer patient, but go, go, go lang ta sa life. Because, mag-tea na lang ta. No, mag-tea. Okay. So, tama na. Wala, di ay, abi ko na, free. And, I think these are free. Thank you, Nature's Apothecary, for the freebies. Okay, green tea. And, oolong tea again. Okay, olong. And ako'y freebies, duha, loose leaf. And, this one, okay. So, ni-order jud ko ani kay, you know, part ata sa mga tea club. So, mag soft drinks mo diha. Mag tea na lang po. No? Tea. So, kung ng mga parties, gamay, magdala-dala lang siguro ko ani para di ko maibog, no? O soft drink. So, this one. Okay. This one. My tea cup. Okay. Tea kettle, small. Pwede siya ma-bring anytime, anywhere. Kaya, gamay ra siya. So, like that. And then, nashay. Strainer. So, okay. Kuan kag scoop ka, gamay diri, butang dira. Dayon, butangan ni mo hot water. Let it steep for a few minutes. So it's important kuno nga steep gyud ang imong tea, no? Para effective and kuan jud mo ang iyang kalami. So tea. So ulang plus this. So na ko'y badada sa kuan. And kani because kato kani pang kuan na siya anytime, anywhere, any place unsa ba kani di madana ni siya kani pang bahay. Okay, so again palit kog dako ana giun sa galito pag open. Sige, this one ana on day pag open at sa sayon naman di ay gabi nulok man ko kanina. Okay, so here the bigger. Sabi ko nga free, wala naman di ay i-expect. Anyway, so mao ni siya. So mas bigger siya. I think this is much bigger than the other one. Okay, di good put big kaayo kay more medium ani na may large ani pero pa ko nag-buy. How this one is for here pang bahay. pangbilin sa balay. Ini. Okay. Nara ang iyang cover. Same thing, butangan og hot water. Put some tea leaves here and steep. Let it steep. So while nag-steep ang imong tea, you have to cover it. So kani siya important nga naa siya more strainer something. Kaya ron dili inom nimo wala na tong leaves, no? Hindi na ka na so smooth na ang pag-inom. Sorry po. So, mauni siya. Okay, so I have the mini and the junior. So this is small, medium. I think I have to order the large one. Itong dako-dako para maisa na kaset. Thank you, Nature's Apothecary, for this. Okay, so ako gini siyang gamito na. Guys, I will be a forever tea
drinker. Murang tag-incheck. Okay. Anyway, my ancestors daw are Chinese. Akong mama, akong lolo, ihang papa is half Chinese, something. Pero wala dyan ko niliwat. Maskin sa skin na lang, wala yun. I'm proud to be Filipino. Okay. So, Pinoy lang ako. Okay. So, ano to? For this vlog, it's about unboxing and eating. Eating dragon fruit. Okay. Palit na mag dragon fruit. I swear ngan dako siyang epekto sa ako ang health, no? Dako siya katabang sa akong health, especially at the time nga gikinahanglan ako ang nutrients, this supply, no? Usa ni sa nakapasupply sa nutrients sa akong body, no? So medyo na uli-alian na akong body, medyo nitaas na magali akong timbang kaysa original, no? So karon kay murag ganahan na magkumukaon, ako na lang mag minus sa akong kaon, pero ganahan jud kumakaon kay murag pamawi gyud, no? Nga na dai na no from ikan ka masakit nya maulian ka, no? Praise the Lord, no? Praise the Lord. Magiingnan jud ko nila nga praise the Lord kay naulian na jud ka, no? Ako pa naman mahilig ako sa food, no? Basta og night food nga edible, go. Basta makaon lang kanon, no? Mao gyud na ako. I love food, no? Because food is medicine, no? So atong but more on healthy food na vegetables and fruits. So saon ta man ang mga junk food din ha nga nagpangamay man. So pero sahay ay magsaba sahay mupalit ba ako ko og ay junk food, pero sahay pag human nagkaon magmahay ko. Mura ko lalo, pero sigdi lang ay ingon ba to akong auntie si Imaitay sa una, si anhing Imaitay sa una, bawal man siya kay diabetic, high blood. Ya, pasuko siya, bawalan siya pagkaon. Say, ayo na imay kay makadaot na. Ngayon siya, aw, mga unta kay, di ta mga on, matay. O mga unta, matay. May pa ng kaunta, kay at least busog tang matay. Simbako. Lord, sorry. So, mga higala, mga unjud ta. Kaon sa ko. So, mao to. Hinahanglan nato nga mukaon jud ta og tarong, ha? Katulo sa usa ka adlaw. Hindi ta mo skip og kaon. Kung nice snacks po, pero so dapat mag-enjoy lang kita sa atong life. Nya tarong ta sa atong kinabuhi. Ganang wala tay, no? Ingana lang gyud mga unta. Para sa mga nag-diet din ha. Ako wala na ako nag-diet, bahala na ni. Pero para sa mga nag-diet, do not skip meals. Instead, eat fruit, no? Eat dragon fruit. Bye. Thanks for watching. Kung mas maayo og mo like and subscribe mo sa akong channel, please inyo na lang ng gift na ko oy. Subscribe to my channel, Tita Chiley. Okay? Para ma-encourage po ko og magama ko mga videos. Pasensya na gyud din ako mga videos kay very beginner pag kaayo kay bag-o pa lang gyud ko naka-discover ining vlogging, no? Online. So kung nahan mo, ganahan na lang gud mo oy. Please subscribe to my channel. Thank you. God bless everyone. Okay, don't forget to pray. Importante kaayo, may basbas kay Lord ang atong pagabuhaton tanan. Okay? Sa iya ang tanan. Okay?